kung para sa'yo lang. Duyugan ta ang bagong single nga dalit sa New Urban nga mamahimo ng ma-download sugod nga itong Martes, Marso 11. Mamahalin kita kung ika'y nangangamba. Kini ang Ethanol sa indie band nga Nyor nga ubos sa LG Records. Matod ni Gab, ang bokalista sa banda nga gibase sa iyang personal nga kasertian ang ilang bagong kanta. Listen and subaybayin niyo po yung new single namin, Ethanol, which will be out on March 11 at 7 p.m. Ayan. Also, you can go check us out on our Facebook page, Nyor, as well as our Instagram and TikTok page, Nyor Cubes with a double S po. Samtang, adunay bagong single usab alang sa magiingong napakya sa gugma ang usa ka rising sparkle artist nga si Brianna. Sobra kung masasaktan lang. Kini ang Kung Masasaktan Lang ni Brianna nga mamahimo ng ma-download sa tanang music downloading app. Si Brianna, anak ni Kapuso comedy genius Michael V. Matod niya nga usa sa mga advice nga iyang gibawon gikan siyang amahan maong enjoy every moment sa showbiz industry. Nang hinaot siya nga magpaday ng suporta ngadto kaniya, labi na siyang pagsulod sa showbiz industry. Yeah, so the song is available on iTunes, Spotify, YouTube, and all digital music streaming platforms. So hopefully you guys listen to it, share it with your friends, and enjoy it.